Ang pagtugyan. Ang saad sa Dios mao, kamo mangita kanako ug makakaplag kanako, ug kamo mangita kanako uban ang inyong tibuok nga kasing-kasing. Ang tibuok nga kasing-kasing kinahanglan igatugyan sa Dios, kay kun dili ang pagkausab nga mao ang pagpakigsiguli sa iyang panagway, dili mahitabo kanato. Tungod sa kinaiya, kita nahamulag sa Dios. Ang Espiritu Santo naghubit sa atong kahimtang nga ingon niining pulunga. Patay kamo sa mga paglapas ug mga sala. Ang tibuok nga ulo nagadaot ug ang tibuok nga kasing-kasing nagamaluya. Walay maayo ni ana nga maluwas sila sa bitik sa yawa nga nangabihag niya, aron nga managmata sa pagkabuutan sa pagbuhat sa kabubuton niya. Ang Dios nagatinguha sa pag-ayo kanato aron sa paghatag kanatog kaluwasan. Apan kutob kinsa nagkinahanglag bug-os nga pagbalhin, usa ka pagbag-o sa tibuok tang batasan o kinahanglan nga itugyan ta sa hingpit ang atong kaugalingon kaniya. Ang pakigubat batok sa kaugalingon maoy labing dakong gubat nga nasangka. Ang pagtugyan sa kaugalingon, ang tanang pagpasakop sa kabubuton sa Dios, nagkinahanglag pakigbisog, apan ang kalag kinahanglan magpasakop sa Dios, una siya mabag-o sa pagkabalaan. Ang kagamhanan sa Dios dili sama sa buot ipasabot ni Satanas, nga ginatukod sa usa ka binuta nga pagpaampo. Walay katarungang pagmando, kini nagadangop sa hunahuna og sa salabutan. Nan umari kamo og atong husayon, mao ang pagdapit sa magbubuhat sa mga tawo nga iyang binuhat. Ang Dios dili magapugos sa kabubuton sa iyang mga binuhat. Siya dili makadawat sa pagtahod nga dili kinabubuton o kinasingkasing ang paghatag. Ang lunlon nga pagpugos makasanta sa tanang matuod nga pag-uswag sa panumduman kun kinaiya. Kini makapahimo sa tawo nga sama sa makina nga walay kaugalingong kabubuton. Dili ingon niini ang tinguha sa magbubuhat. Siya nagtinguha nga ang tawo ang pinurong-purong ang buhat sa iyang malalangong gahom, makaarang sa pagdangat sa labing hataas nga pag-uswag. Sa atubangan nato gipahimutang ang hataas nga panalangin sa iyang gitinguha sa pagdalaka nato tungod sa iyang hatag nga Dios nun. Siya nagadapit kanato sa pagpatugyan sa atong kaugalingon kaniya nga aron makaarang siya sa pagbuhat sa iyang kabubuton kanato. Kini anaada kanato itugyan ang pagpili kung muling kawas man ugaling kita sa kaulipnan sa sala, aron sa pag-ambit sa mahimayaong kagawasan sa mga anak sa Dios. Sa pagtugyan sa atong kaugalingon sa Dios, kinahanglan gayud nga pagatalikdan ta ang tanan nga nakapahimulag kanato kaniya. Tungod niini ang manluluwas miingon, bisan kinsa kaninyo nga dili niya pagatalikdan ang tanan niya nga kahimtang dili arang matinun-an siya. Bisan unsa nga makapabulag sa kasing-kasing gikan sa Dios, kinahanglan nga pagabiyaan. Ang bahandi mao ang Dios-Dios sa kadaghanan, ang gugma sa salapi, ang tinguha sa pagkabahandianon, maoy talikala nga bulawanon nga nakapagapos kanila kang Satanas. Ang kabantog ug ang kalibutanong dungog maoy ginaampo sa lain. Ang kinabuhi nga masayon ug hinakog, ang paglikay sa responsibilidad maoy ginaampo sa lain usab. Apan kining maulipnong mga gapos kinahanglan nga bugtuon. Dili mahimo nato nga ang katunga nga bahin ialagad sa Ginoo ug ang laing katunga sa kalibutan. Dili kita mahimong mga anak sa Dios kun dili kita ingon ni ining pagkabugos. Adunay daghan nga nagpakamaalagad sa Dios, samtang nagsalig sila sa ilang kaugalingong panlimbasog sa pagtuman sa iyang balaod sa paghimo sa matarong nga batasan o pagbaton sa kaluwasan.
Dili nagapangita sa pagbuhat sa mga katungdanan sa kinabuhing Kristohanon, sumala sa gikinahanglan sa Dios kanila aron sa pagkabuot sa langit, apan ang ilang mga kasing-kasing wala matandog tungod sa bisan unsang pagbati nga halalom sa gugma ni Kristo. Ang tinuhuan nga ingon niini walay pulos. Kung si Kristo magapuyo sa sulod sa kasing-kasing, ang kalag mapunog maayo sa iyang gugma. Uban ang kalipay sa pakighiusa kun pagpakiguban kaniya, aron makahawid kaniya, ug sa pagsudong kaniya ang kaugalingon hikalimtan. Ang gugma kang Kristo mao ang makita sa lihok. Sila kadto nga nagabati sa mahawirong gugma sa Dios. Dili magapangutana kung unsa kadyutay ang mga gikinahanglan sa Dios. Dili sila magapangayo sa labing ubos nga sumbanan, apan magatinguha sa hingpit nga pagpahiuyon sa kabubuton sa ilang manunubos. Uban ang bililhong tinguha sila nagahatag sa tanan, nagapakitag kahimuot pinahiangay alang sa bili, sa tuyo nga ilang ginapangita. Ang pagkakristohanon kun wala ni ining halawom nga gugma, umaoy pulos lamang walwal, pasiatab, malaay o hilabihan kabugat. Mibati ka ba nga maoy dakong pag-antos ang pagtugyan sa tanan kang Kristo? Suknaa ang imong kaugalingon ni ining pangutanaha. Unsa ba ang nahatag ni Kristo kanako? Ang anak sa Dios naghatag sa tanan, kinabuhi ug gugma ug pag-antos alang sa atong kaluwasan. Ug nga makahimo ba kita ang mga dili takos sa hilabihang dako nga gugma nga dili kita makatugyan sa atong kasing-kasing kaniya? Ang tanang takna sa atong mga kinabuhi nagaumalambit kita sa mga panalangin sa iyang grasya. Ug tungod ni ining katarungana, wala kita makaila sa giladmon sa atong pagkawalay alamag ug pagkaalaot nga gikan niini giluwas kita. Makasud-ong ba kita kaniya nga ginalagbasan sa atong mga sala? Ug bisan pa andam sa iyang tanang gugma og pag-antos. Sa pagtan-aw sa walay sukod nga pagpaubos sa Ginoo sa kahimayaan, magagumbol ba kita tungod kay makasulod kita sa kinabuhi, tungod sa pagpakigbugno og pagpaubos sa kaugalingon? Ang pangutana sa daghang mapahitas-ong kasing-kasing mao, ngano pa nga kinahanglan mo adto ako nga magaantos og magpaubos una ako makabaton sa kaligunan sa akong pagdawat sa Dios? Pagatudluan ko ikaw kang Kristo. Siya walay sala ug labaw pa niini, siya ang prinsipe sa langit. Apan sa kaayuhan sa tawo nahimo siyang salaan tungod sa kaliwatan. Siya uban sa mga makasasala, bisan pa iya nga gipas-an ang sala sa daghan ug nagapataliwala alang sa mga makasasala. Apan unsa ba gayud ang atong ginatalikdan kun biyaan ta ang tanan? Ang atong kasing-kasing nga nabulingan sa sala aron pagaulayon ug pagalinisan ni Hesus sa iyang kaugalingong dugo ug nga aron mamaluwas diha sa iyang gugma nga walay tupong. Bisan pa ang mga tao naghahuna-huna nga malisod ang pagbiya sa tanan. Ako maulaw sa pagpamati sa sulti nga ingon niini. Maulaw bisan sa pagsulat niini. Ang Dios wala magkinahanglan kanato sa pagbiya sa bisan unsang butang nga maayo alang kanato. Sa tanan niyang ginahimo, aduna siya gipatan-aw nga kabulahanan alang sa iyang mga anak. Mahimo ba katong tanan nga wala magpili kang Kristo, makapamatuod nga siya'y dako ug maayo kaayo nga ikatanyag kanila, labi pa kay sa ginapangita nila sa ilang kaugalingon. Ang tao nagahimog dakong pagdaot sa iyang kaugalingong kalag kung siya maghunahuna ug magbuhat nga supak sa kababuton sa Dios. Wala matuod nga kabulahanang hikaplagan sa dalan nga ginadili niya. Ni adtong nakaila kun unsay labing maayo ug nga nagapahigayon alang sa kaayuhan sa iyang mga binuhat. Ang agianan sa kalapasan maoy agianan sa kahimarautan o kalaglagan.
Ang pagbaton ug gunahuna nga ang Dios mahamuot nga magtan-aw sa iyang mga anak nga magaantos maoy usa ka sayop. Ang tibuok nga langit magakahimuot sa kalipayan o kabulahanan sa tao. Ang atong langitnon nga amahan dili magatak-op sa dalan sa kabulahanan alang sa bisan kinsa sa iyang mga binuhat. Ang Dios nung mga kinahanglanon nagtawag kanato nga maglikay ni adtong mga pagpatuyang nga makadalag pag-antos og kasubo nga magapatak-op kanato sa ganghaan sa kabulahanan sa langit. Ang manluluwas sa kalibutan nagadawat sa mga tao nga mao sila, uban ang tanang pagkakulang, ang pagkadili hingpit ug ang kaluyahon nila. Ug nga dili lamang pagahinluan sila gikan sa sala nga hatagag lamang pagahinluan sila gikan sa sala ug hatagag kaluwasan tungod sa iyang dugo, kundili magatagbaw usab sa kahidlaw sa kasing-kasing sa tanan nga miuyon sa pagpasangon sa iyang yugo aron sa pagdala sa iyang lulan. Maoy tuyo niya sa paghatag pakigdait ug pahulay ni atong tanan nga moduol kaniya alang sa tinapay sa kinabuhi. Siya nagakinahanglan kanato sa pagtuman lamang ni adtong mga katungdanan nga magadala kanato sa atong mga lakang ngadto sa kahitas-ang panalangin. Diin ang masukihon dili makadangat. Ang tinuod nga malipayong kinabuhi sa kalag mao ang paghimo kang Kristo nga anaa sa sulod sa paglaom nga mahimayaon. Daghan ang nagapangutana, unsaon nako paghimo sa pagtubyan sa akong kaugalingon sa Dios? Magatinguha ka ba sa paghatag sa imong kaugalingon kaniya apan ang gahom sa imong kinaiya maluya? Sa kailipnan, sa pagduha-duha o ginamanduan ka sa mga batasan sa imong kinabuhi sa pagpakasala. Ang imong mga saad o mga paglaom sama sa mga pisi nga balas lamang. Dili ka makapugong sa imong hunahuna, sa imong mga lihok o sa imong mga paghigugma. Ang pag-ila sa wala mga tuman nga mga saad ug ang nangapildi nga mga pasalig magaluya sa paglaom sa imong kaugalingong pagkamatinud-anon. Og makadaldal kanimo sa pagbati nga ang Dios dili makadawat kanimo. Apan dili mo wadon ang imong paglaom. Ang kinahanglan lamang nimong sabton mao ang matuod nga kusog sa kabubuton. Kini mao ang magmamandong gahom sa kinaiya sa tao, gahom sa paghukom kon sa pagpili. Ang tanang butang nagasalig lamang sa matarong buhat sa kabubuton. Ang gahom sa pagpili hinatag sa Dios sa tao. Ila ang pagbuhat kun paggamit niini. Dili ikaw makausab sa imong kasing-kasing. Dili ikaw makahatag sa imong mga paghigugma sa Dios sa imong kaugalingon, apan makapili ka sa pag-alagad kaniya. Makatugyan ka sa imong kabubuton kaniya. Unya usab siya magapabaskog kanimo alang sa pagbuot ug sa paghimo sumala sa iyang nahimutan nga maayo. Sa ingon ni Ana, ang imong kinaiya madala sa ilalom sa pagmando sa Espiritu ni Kristo. Ang imong paghigugma magagikan kaniya ug ang imong mga hunahuna magapahiuyon kaniya. Ang tinguha sa pagkamaayo ug pagkabalaan matarong sumala sa iyang pagadangatan. Apan kun muurong ikaw dinhi, sila dili magapulos. Daghan ang mga wala samtang nagalaom ug nagatinguha sa pagkakristohanon. Wala pa sila makaabot sa pagtugyan sa ilang kabubuton sa Dios. Sila karon wala magapili sa pagkakristohanon. Tungod sa matarong nga pagmando sa kabubuton, ang bug-os nga pagkausab mahimo sa imong kinabuhi. Tungod sa matarong nga pagmando sa kabubuton, ang bug-os nga pagkausab mahimo sa imong kinabuhi. Tungod sa pagtugyan sa imong kabubuton kang Kristo, nakikiusa ka sa imong kaugalingon uban sa gahom nga maoy labaw sa tanan nga ginsakupan ug mga kagamhanan.
Gikan sa kahitasan makabaton ikaw ug gahom nga makapalig-on kanimo sa pagpadayon og sa ingon ni ana tungod sa kanunay nga pagpasakop sa Dios, makapatakos kanimo sa pagpuyog bag-ong kinabuhi bisan pa sa pagkinabuhi sa pagtuo.